Tawar at anak. Smile. Ako pangagmanggod. Sab. 1, 2. Ismail, sana ka nang ipagana ba? Panghag. Ano yan? Hindi ko din. Bangal sa'yo mga nana. Sige. Ismail, baka nili makita ng ipon. Sama, nara. Inata yung sunod ano. Yawa. Inata magta yun. Sige. Ito na na. Uy! Isa pa. Luto pa biyak sa pamaw. Yan, sandali. Background ng bukid. Ismail, sanay. Lipstick ka? Anak, ganang. Dagong ngipon ay. Saban anak. Anak. Yan ang diba? Heart mo na. Saban na. Lain. Yan na ba, anak? Napakyaw na. Dili. Ana ba, i-X lang yung dunlogan na? Hindi ko kumalo. Yan na. Paita ni oy. Anak. Man. Ina. Anak manggod. Smile sa bas. Sarong smile ba? Ang saan man? Anong, hindi makita ngipon niya mana lang. Ay, ito. Anak ra. Nanay, marag may gamay. Tara ba? Isakto na lang. Tep pa na eh. Lain na po ng posisyon. Lain na po nga ang gulo na eh. Yawag. Mura na kusta tayo. Dito sa may balay. Pas na eh. Mura na makusta tayo ani. Hindi mo na kunin mo tatay ani. Mura na kusta tayo. Kas na eh. Gila na po do. Dito lang, mamaw ka. Mama. Picture, background ng payag. Background ng payag. Picture, 1, 2. Pasibog gamay. Anak. Oh. Anak, pagtarong smile na eh. Kinanalo ka pero ni. Lain na po. Ana. Ana. Sila ba? Ana. Anak. Dua ka mata. Pero magtatay ani oy. Ana, di ba sa mata di? Tunga sa mata. Yan, ano ba? Tunga sa mata, ana. Ibali. Anak. Lain na ani oy. Smile na yan. Ay, binuwag mo na imo dyan. Video mana? Video. Ano? Maka-video kay? Ala, buang-buang. Hi pa. Nakakita na ako sa TV. Hi vlog man ko. Hi guys. Hi vlog. Thank you so much, AB7. Magandang buhay. Watch us on Wednesday. Buntag ba daw sa'yo? Buntag sa'yo. Thank you so much. Iyating anak-anak mag